patuloy na nagbibigay serbisyo, pag-asa at saya. GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Maayong hapon, kini ang inyong GMA Regional TV, Balitang Bisdak, ang bugtong kasaligan, kasandigan ug kadangpan sa mga Bisaya. Sa ngalan ni Bobby Nalsaro, ako si Alan Domingo. Nga maghatod sa labing dako ug mga nagunang balita nga may nungdanon sa Central ug Eastern Visayas, ako si Luan Merondina. Ako si Cecil Kibod Castro, live si GMA Complex sa Dakbayan sa Sugbo. Managlahi ang reaksyon sa taga Mandaue City sa gisgutan sa Presidente sa iyang State of the Nation Address. Usa sa mitatak sa kadaghanan mao ang issue sa pagpalambo sa serbisyo sa telecom company sa nasod. Hinuon ang sektor sa mga negosyante nagpaabot sa giandam nga programa aron makatuyok pagbalik ang ekonomiya sa nasod. Kini ang report ni Nico Sereno. Usa sa isyu nga mitatak sa kadaghanan sa pamahayag sa Presidente sa iyang State of the Nation Address kagahapon ang serbisyo sa mga telecommunications companies. Miauhag ang Presidente sa duha ka dagkong players palambuon ang ilang serbisyo ug mitagal hangtod hinapos ning tuiga. Pipila sa among nahinabi misanong sa maong auhag labi na kay gikinahanglan kaayo ang komunikasyon ug internet karong panahona. Kihan raman sa kuan sa karon nga kuan ba internet ba para nako ra. Bakit kasi natin yung problema yun ana? Wala pa man noon. Mas okay o paspas. Okay. O yun ka nang Okay, basta mo improve. Dili lang mo decrease. Mo increase. Samtang si Ginang Erlinda uyon ra sa mga nahimo sa administrasyon apan ang hinaot sab siya og improvements. Murag kuang gamay. Ako ang gamay. Sa may kuwang nga kanang murag imong gipaabot unta nga kuan. Kuan kanang pagtabang ba? Oo. Para sa gawas. Tabang sa man. Sa katawhan. Okay. Sa man trabaho ana? Dili kanang mga kuan ron, kanang mga hinabang ba? Sa ilang bahin, ang pangu sa Mandaue Chamber of Commerce and Industry mihangop sa pamahayag ni Presidente Duterte sa natad sa ekonomiya. Makatabang matud pa ang mga stimulus package nga gitinguha ingon man ang auhag sa Presidente pagpaus-us sa interest rates. Regulatory relief, it might not be a very famous topic, but the businesses need it because as you can see, countries all over the world, their interest rates have gone down since the start of the pandemic. But in our case, we're still on the way there. But whereas the President knows what he's doing. Sa issue sa serbisyo sa mga telecom companies, nagpaabot sab sila sa resulta ni ini. Our telecommunications company here, they are not perfect, but I believe they're trying their best also. It's good also to pressure them. Parang it's both pressure, competition. Overall, I believe the telecommunication companies will deliver. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Taliwa sa nagpadayang pagpangapod-apod sa ayuda sa kagabahanan, aduna usay mga reklamong mitumaw, ilabi na sa second tranche sa Social Amelioration Program usap. Apan, buot lang masiguro sa DSWD nga mahiadto sa haom nga benepisyaryo ang ayuda. Ania ang report. Ang senior citizen nga si Santo Bakiro, baldado na. Nadismaya human madisqualify isip beneficiary sa second tranche sa SAP. Matod niya, nag-inusara man siya din sa Dakbayan sa Sugbo apan tuag kuno ang iyang pamilya sa laing probinsya. Ingon asab nini ang sitwasyon sa mga ubang nakalusot nga beneficiary sa SAP.
Nang hinaot si Crisanto nga mausabra ang desisyon sa DSWD tungod sa iyang kahimtang. Na-disapprove akong kuan kay akong gisusi na-disapprove akong kuan kay kuno living alone ko kay akong beneficiary to akong negros di ko no qualified nga makadawat. Imong beneficiary din sa imong anak? Anak ko asawa kasal ni. Asa man siguro? Tuas negros. Ano to man sila dito? Tungod sa kalisod, financial problem. Gisubay na sa DSWD ang sitwasyon ni Bakiro. Samtang gipasabot sa tigpamaba sa ahensya nga gipaniguro lang sa gobyerno nga mahiadto sa haom nga tao ang ayuda busa gipaagi gyud sa proseso. Ang uban mo yung nagud nga dugay kaayo siya tungod kay ang proseso nato gatan-aw ta nga katong wala gyud untay magdubli. So atong gisiguro nga dili magdubli ang ilang pagdawat sa ayuda. Samtang mikabat na sa 2,346 ka mga non-4-piece beneficiary ang nahatagan sa second tranche sa SAP o mukapin sa 14 milyones pesos. Sa 145,798 4-piece members nga beneficiary diretso nang misulod sa ilang account ang ayuda nga miabot og 677 million pesos ug 960,000 pesos. Samtang nakahatag na usab sila sa 22,472 waitlisted families nga miabot usab og 134 million pesos ug 832,000. Ipaagi na usab kini sa financial service providers ang distribution aron masiguro ang pagpatuman sa social distancing. Sa mga walay mobile number, so ipahibalo na namo sa sa mga beneficiaries, pinaagi sab sa atong LGU, sa barangay, sa atong FB nga page, sa atong website ug amo pong i-share sa media. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. May pipila ka mga dapit nga lisod ang pagpangita og signal. Apan kining pipila ka mga bata ning usa ka sitio sa Dakbayan sa Talisay mukatkat og atop aron makakuha og mas tarong nga signal. Ato kining sayran sa report ni Leon Sinpulan. Ang ubang mga dapit sama sa bukirang barangay hinay uwa gani signal. Ang barangay Manipis ang usa sa labing layo nga barangay sa Dakbayan sa Talisay. Sa pagbisita sa RTV Balitang Bisdak team kaganiha, among nahinabi ang pipila ka mga bata nga may mga cellphones. Apan matud nila nga usahay magputol-putol ang signal niini. Maunang usa sa ilang gihimo aron makakuha og signal ang pagkatkat sa atop sa pikas nga balay. Aron dili sila maputol sa ilang pagduwa ni ining maong mobile game, gipangitaan kinig pamaagi sa mga bata sa barangay Manipis. Mao nang mukatkat sila dinhi sa ikaduhang andana o atop sa balay sa ilang silingan. Sa ibabawng bahin, daw nakakuha sila og maayo og dili na magputol-putol nga signal. Apan ang dakong pangutana, kung ipaagi sa online classes, kaya baka sa maong mga bata ang pagsakakanaog sa balay sa ilang silingan. I-klase niya nga tumi sa ubos kay ang signal man ko nagputol-putol, ma'am. Inana mag-online class, inana mag-klase na, inana mag-test baron niya, maputol lang ang signal, mawahim eh. Samtang milapa sa 100% ang enrollee sa public elementary school sa barangay itandi sa miaging tuig. Matod sa principal nga moabot na sa 214 ang mga nagpa-enroll karong school year. Apan duha lang kanila ang mag-online classes samtang ang 212 niini mag-modular learning. Pipila lang usab sa mga estudyante sa maong tunghaan ang adunay mga smartphones. Base sa katong LESF nga form, duhara ang internet connectivity, so the rest modular lang gid ni. Samtang gipahibaw ni Mayor Samsam Gulyas sa iyang social media account ang sistema sa pagbukas sa klase. Nakig-alayo na usab ang mayor sa mga DepEd officials alang sa mga gikinahanglan subay sa bag-ong teaching methodologies nga sagupon. Uban ni Renate Quiñones, Lian Singkulan, Balitang Bisdak. Mga kabus nga walay kapuy-an nga nagpuyo sa asera sa kinapusarang bahin sa Dakbayan sa Sugbo, apektado kay limitado ang paglihok-lihok tungod sa quarantine protocol. Usa kanila ang usa ka buta nga senior citizen nga nahimong instant lolo sa mga bata nga dili niya igunsa. Ato kining sayran pinaaging ining report. Kanindot sa tanan og mga damgo. Kini ang awit
sa 63 anyos nga si Jose Galarian, ulitaw guwang ug dili na makakita. Mipasilong siya ug ang ubang mga homeless sa San Roque Barangay Gym. Nahimo siyang instant lulo sa mga bata nga naanad na kaniya kay siya man ang tighilot kanila kung adunay gipamati silang lawas. Lisod man apan mapasalamaton kay aduna siya kapasilungan. Wala to hangyo nga kanang tabangan ko tangkot ni lisod kay wa na may trabaho ron tabang no makakaon rami sa sa kadlo katulo. Modulan sa usa ka gatos ka mga tao ang kasamtangang gihaus karon diri sa gym sa Barangay San Roque. Sila gisuportahan sa mga pribadong institusyon o pribadong tao kinsa maoy nag-abag sa ilahang panginahanglanon sa mosulod na sa 5 ka buwan. Mato di man ang Norma, ang leader sa mga homeless nga ang kaparian lang sa Basilica del Santo Niño, ang nagpakaon kanila uban ang mga nagpakabana. Kontrolado man ang ilang lihok apan mas maayo na lang kini kay doon naman sila'y makaon. Pero nang hinaot sila nga unta mahatagan sab sila og pagtagad sa kagamhanan. Ilabi na ang mga bata ug ang mga senior citizens. Sa amo lang wa may problema. Ang akong kaluyan ba kani mga senior kay nagkinahanglan ba ni pamabuntag. Nya ang rasyon namo udto raman og gabi eh. Paniudto ra panihapon. Oh. Kape raman ila, kape ug pan. Ug may mga hinabang nga manghatag sa daplin na modawat ni. Para nya pag-abot sa atong March 28, diri may nag-start. Samtang gipaniguro sa tagduma sa gym nga mapanalipdan ang ana sa sulod. Busa gikinahanglan nga maatiman sila aron malikayan nga mataptan sa virus. Through this effort, nakakita ta og generous hearts, no, especially with their food. If I could mention, Rafi and Santo Niño ang ga-provide sa ilahang meals diri. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Padayon karong nanawagan ang Mandawi City Hall sa mga buot ma-apply isip contact tracers sa kabaranggayan, maisip sa uban nga risgo ang trabaho apan makahuluganon kini sa padayong gubat batok sa COVID-19. Adunay live report si Nico Serino. Nico. Yes, Langi, sugdan na sa Mandawi City Hall ang hiring process nini mga mulangkob unya sa ilang contact tracing team sa mas gihingusgan nga kampanya kontra COVID-19. Ikaduhang adlaw karon sa pagpanawat sa Mandawi City Hall sa application sa mga gusto nga mag-contact tracers. Nag-hire ang dakbayan ning maong posisyon aron mapalambo ang contact tracing strategy sa kabarangayan. Kabahin kini sa pag-contain sa COVID-19 o gitinguhang daling masubay ang mga nakakontak sa matag positibo o suspected case. 12,000 pesos ang suhulan o job order ang status sa empleyado. Related sa mga health nga mga courses. Kay priority man ang kanang mga health allied nga mga courses o criminology as may be needed niya subject sa availability of funds. Matod sa Human Resources Office, mga 60 na ka mga tao tanan ang mipadaog application, personal o pinaagi sa email. Plano sa syudad, madistino sa barangay ang mga contact tracers alang sa ilang tahas. Samtang karong bag-o nag-hire sab ang dakbayan og personnel nga muman sa refrigerated van nga gibutang sa Mandawi City Hospital. Mao kini ang magsilbing mortuary nga temporaryong kabutangan sa mga patayng lawas, labi na ang mamatay sa COVID-19 nga magpaabot sa schedule sa lubong o cremation. I understand nga part of their kanang controlling, no? Lagi sa siya logbook siguro nga whoever is kanang deposited there, no? I-log in gina siya mao pud ang pagawas murag kuan na siya kanang protocol gina siya. But I am sure nga they will be trained, no, for that matter. Samtang COVID update sa Mandawi City kagahapon, 18 ka mga bagong kaso ang napuno sa dakbayan. Musumada na tanan sa 1,696 ang total confirmed cases sa Mandawi City. 856 niini ang active cases ug kapin sa 700 ang naka-recover na. Dunay moabot sab sa 50 nga namatay gumikan ning maong balatian. Lan. Salamat, Nico Serino. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak.
Taliwa sa risgo sa panglawas ug kapoy sa trabaho, anay usa ka doktor kinsa usa ka COVID survivor ang padayong mibarog sa gipanumpaang trabaho ug mibalik sa pag-atiman sa iyang mga pasyente human makarecover sa COVID-19. Si Luan Merondina sa RTV presents. Sulod sa tulo ka semanang pagpakigbatok sa COVID-19, usa sa mga options nga gitanaw sa mga doktor nga nag-atiman kang Dr. Omar Pacalondo ang pag-intubate kaniya tungod kay may mga higayon nga maglisod na siya pagginhawa. Hunyo 15, dihang gihilantan siya gikan sa trabaho. Busa nag-isolate dayon siya pag-abot sa ilang panimay ug niinom og paracetamol. Apan kay nagpadayon ang pagpanggawa sa mga sintomas sa COVID-19, busa pagka Hunyo 22, nagpa-admit na siya sa tambalanan. Lisod jud og ginhawa, gamay nimong lihok bisan mutikang lang kag usa ka step. Magkuan na jud marag magkutas na gid kag maayo. Mao ditoy pinaka grabe na experience, and ang fact na nag-contemplate ang mga doctors na i-intubate ko kana sad. Ang maayong pag-atiman sa mga doktor ug ang hugot nga pag-ampo sa kahitasan mao'y gituhuan niyang naglugway sa iyang kinabuhi. Dili gid siya 100% assurance na kanang ma-survive nimo or di ka mo abot sa critical phase. Pero if na kay will bitaw na mo survive, will na maayo ka, and at the same time tabangan pa gid nimo pag-ampo sa Ginoo, malampos ra gid nimong sakita. Busa human siya ma-discharge sa hospital niadtong Hulyo 4 ug nag-isolate og dugang 14 ka adlaw. Mibalik dayon siya sa iyang trabaho isip usa sa mga doktor sa Lapu-Lapu City Hospital. Sa yuning buwana nakasinati og kakuwangan sa mga medical staff ang naasong tambalanan human moabot sa 18 ka mga medical staff ang natakbuyan sa COVID-19. So ako personal gid siya na kanang will to serve bitaw, kay of course kailangan kita ganahan kita mutabang bitaw sa katawhan. So sa kuha wala gina siya ni cross akong mind na marag mo resign or muundang kay kapoy. Apil gid siya sa trabaho. Uban ni Godfrey Rilien, ako si Luan Merondina ug kini ang akong short dokyo. Sa lalawigan sa Negros Oriental, gitap-upan ang tulo ka mga rural health unit sa lalawigan. Human nagpositibo sa COVID-19 ang usa sa ilang mga health worker. Wa na mudawat pa og mga pasyente ang mga rural health unit sa lungsod sa Sibulan, San Jose ug Amlan, human ipaubo sa 14 days quarantine ang maong health worker, mga doktor ug ilang mga staff. Matod sa Provincial Health Office, nagpositibo ang 46 anyos nga babay nga miadto sa Bacolod City uban ng iyang bana ug duha ka mga anak. Positibo usab ang iyang bana nga konsihal sa barangay Bulok-Bulok, Sibulan ug ang usa niya ka mga kaanak nga lalaki. Apan sa wa pa masayri nga positibo ang maong health worker, nakatrabaho pa siya sa tulo ka mga rural health units ug nahimong close contact ang mga doktor ug health workers sa tulo ka mga RHU nga gitak-upan karon. Nagpadayon pa ang contact tracing sa nahimamat sa nagpositibo. Sa pagkakaroon, 91 ka mga kaso sa COVID-19 sa lalawigan. 35 ang nangaayo, samtang 35 ang active cases ug 3 ang namatay. Today, swab will be taken to all the contact health workers. Aron unta matabangan nga malugwayan pa ang kinabuhi sa amahan, aniay usa ka PWD sa isla sa Camotes sa probinsya sa Sugbo nga bisan sa kakulian sa panglawas migamit siyang katakos sa pagdiboho aron mabaligya. Ato kining siren sa report ni Femari Dumabo. Sukad sa iyang pagkahimugso, putol na ang duha ka bukto ni Eric Ania ug wa usab makatubong iyang mga tiil. Bisan siyang kahimtang og mga pagtamay nga nasinati, wa niya kinihimo ang babag aron pagkab-o sa iyang mga damgo. Usa na niini ang iyang kamahiligon sa painting. 7 anyos pa lang si Eric, dayag na ang hilig sa painting ug mas napalabo kini sa pagtuyok sa katuigan. Sa miaging buwan lang, nakabaligya siya sa iyang mga paintings nga nakatabang sa pagbayad sa operasyon sa iyang amahan ug diha sa tambalanan. Gawas nga pinangga siya sa iyang amahan, kini usab ang nag-aghat kaniya sa pagdibuho. Usap pud siya na matambag unsay mga kuwang sa mga pintal. Usap pud siya na mukuan kay hilig man pud siya drawing. Ang ako papa kami maghimo sa ko sinilog, wala man siya. Ay, hindi mo sa ko papa siya mo itigbuhat ani.
Gamit ang iyang mga siko sagad sa iyang painting kabahin sa sunset. Kadagatan ug uban pang kalikupan. Ilabi na nga diha sa baybayon siya nakatun nga mulakaw. Ang mga materialis gikan usab sa mga hinatag o ginagmayng halin. Sa edad nga 21, bisan din coming grade 9 pa lang, usa sa tinguha niya nga mapaayo ang ilang balay. Sa anak kayo ba, ang mga kahoy, mga labok na niya, kung magulan gali, magtulo ng kuwan, ato, sila gid pa ning kamuta na makabot nila sa manako na sa PWD, ako gid kuwan na makakuan, makatabang ko sa pamilya, sa kuha kahimtang. Ilang ta ikuan ba na kompleto sila, makaya po dun sa nila. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Famary Dumabok. Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Lapu-Lapu City Prosecutor's Office gipaubo sa 14 ka adlaw nga lockdown human usa sa ilang mga kawani ang nagpositibo sa COVID-19. Kagahapong adlaw gipaubos usab sa swab test ang mga staff nga adunay close contact sa naasoyng COVID positive patient. Apan pabilin gihapon ang operasyon sa mga korte sa Hall of Justice sama sa mga pag-file og pleadings. Gani may mga korte gihapon nga nipahigayon og kasal apan higpit ang pagsubay sa health protocols. Wala hinun-una motugot og mga walk-in clients. The said memorandum states for the continuing court operations of the Lapu-Lapu City Hall of Justice. So it is only the Lapu-Lapu City Prosecutor's Office placed on lockdown for 14 days. Laing pasidungog ang naangkon sa GMA Regional TV sa Gandingan 2020 sa UPLB Iskot Iskay Multimedia Awards karon nga bag-o lang. Si Chelo Vallena sa report. Napili nga most development-oriented news story sa GMA Regional TV 1 Mindanao, nagtuki sa rehabilitation of Nabok River sa Compostela Valley Province tungod sa grabing polusyon mugna sa hugaw sa mga minahan. Sila si GMA Regional TV correspondent John D. Esteban o GMA Regional TV video journalist Melcher Awing ang mituki sa suliran sa polusyon tungod sa minahan. Ang inyong GMA Regional TV ay nagpapasalamat sa tuloy niyong pagkilala at pagsuporta sa mga kwentong mahalaga at makabuluhan, lalo na sa ating mga lokal na komunidad. Program and initiatives that are more attuned to stories and voices outside Metro Manila, as we believe that local news matters. We are one with you in making our local communities become more sustainable. Small steps such as awareness through news features on a regional newscast make a positive difference in protecting our environment for our families, our communities, our nation, and our planet. On behalf of your GMA Regional TV, especially the team behind the feature story on the rehabilitation of Nabok River in Compostela Valley, now known as Davao de Oro Province, Correspondent John D. Esteban, video journalist Melchor Awing, and the entire One Mindanao team, nagpapasalamat po kami sa Gandingan 2020, the 14th UPLB Iskot Iskas Multimedia Awards sa parangal na ito. Napili usab nga most development-oriented TV plug ang The Kapuso Campus Tour, the Regional Masterclass Series. Gipahibaw sa Vice President and Head sa GMA Regional TV, Oliver Victor Amoroso, nga ang GMA Regional TV stations mihimo og TV plugs nga nagpakita sa Regional Masterclass Series alang sa 7 ka nagunang mga dakbayan sa tibok nasod. Usa-usab kini ka major component sa election advocacy sa Kapuso Network nga pusuan ang totoo. Usa ka panawagan sa pagbotar sa kamatuoran, pakigbatok sa korupsyon ug sayop nga pagbalita nga mahatod sa pagpili sa mga leader sa nasod nga takos mga lagad. Mapasalamaton si Amoroso sa natampo sa GMA Regional TV team sa North Central Luzon, South Luzon, Central ug Eastern Visayas, Western Visayas ug North Central ug Southern Mindanao sa pasidungog nga naangkon karon. Thank you for recognizing GMA Regional TV's efforts in the production of our Kapuso Campus Tour, the Regional Masterclass Series plug.
The Regional Masterclass Series is a proud initiative of GMA Network's Regional TV in synergy with GMA News and Public Affairs, GMA Corporate Communications, and 7 of the country's top universities. Despite the current situation in our country and the world, I think our hopes are the same. We are all hungry to learn and find inspiration from people who we can look up to. We all want to be well informed by people who we trust on issues affecting us, our communities, and our country. We have tapped into our trusted and credible pool of network talents to present an expert panel of speakers from whom we can all learn from through the Regional Masterclass series. In 2019, GMA Regional TV started a nationwide conversation to discuss relevant issues that matter to students in these digital times, reaching out to the young sector and help hone them into becoming responsible and conscientious Filipinos. We are very happy and honored to bring the Regional Masterclass series in Dumaguete, Davao, Cebu, Iloilo, Pangasinan, Cagayan de Oro, and Bukidnon. Mula sa GMA Regional TV, maraming salamat sa pagkilala mga kapuso. Chelo Valiena, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Mayor Junard Ahong Chan makigalayon sa Chinese community sa Lapu-Lapu City aron magkuha ang habig sa pasyente sa nagpailang doktor nga nasikop sa NBI 7. Si Luan Mirondina sa report. Gikatahong may pasyente ang nagpailang doktor nga Chinese national nga nasikop sa NBI 7 niadtong Biyernes. Human kini pasanginling na maligya o mga Chinese medicines nga dili aprobado sa Food and Drug Administration kun FDA. Ang naasong pasyente kinsa usa-usab ka Chinese national ang buot masubay ni Mayor Junard Ahong Chan. Pinaagi sa abag sa Chinese community aron makuha ang dugang kasayuran sa operasyon sa nagpailang doktor. Doon na may mga pasyente sad nga na-involved niini nga which is napadiri sa ato ang syudad, no? Kung pwede na to makuhaan og reaksyon. Matod sa mayor, dili kini ang unang higayon nga may Chinese national nga nasikop tungod sa susamang salaod. Sa Lapu-Lapu City, nahimutang ang bagang populasyon sa mga Chinese nationals tungod usab sa presensya sa mga pogo workers. Because of the community of the Chinese na they cannot speak English o niya ang ilang medicine nga di magid malikayan, masakit magid ang tao nga ilang nagamit mo nga katong medisina nga ilang naandan dito sa ilang nasod. So ang ato lang susihon na to o kining medisina nga ilang gidadiri aprobado ba sa ato ang BFAD. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Mirondina, Balitang Bisdak. Sa 16.6 million nga total COVID case sa tibuok kalibutan, 61% na niini ang nangaayo. Sa Pilipinas, moabot na sa 32% na usab ang mga recoveries gikan sa 82,000 ka mga nataptan sa COVID. Kini ang report ni Femery Dumabo. Sa 16.6 million ka mga COVID-19 cases sa tibuok kalibutan, sa 61% na niini kun 10 million ang nangaayo na. Hinungdan nga 5.7 million na lang niini ang aktibo nga mga kaso. Kapin sa 600,000 sab hinuon ang mga namatay. Sa Pilipinas, 32% na usab kun kapin sa 26,000 ang nangaayo sa kapin 82,000 ka mga COVID-19 cases. Sa talaan sa DOH kagahapon sa hapon, 53,649 niini ang aktibo, apan nakakalas pagyud kini og 1,945 ka mga pasyente. Samtang kapin sa 7,000 ang recoveries kon 47% sa kapin 15,000 ka mga hitaptan sa COVID-19 sa Riyon 7. 7,382 ang aktibo ug 762 ang death. Sa kapin 15,000 nga kaso sa Central Visayas, kapin sa 3,000 niini ang gikan sa lalawigan sa Sugbo. 102 gikan sa Negros Oriental ug 80 sa probinsya sa Bohol. Samtang way bisan usa sa lalawigan sa Siquijor nga hitaptan sa virus. Sa Riyon 7, ang dakbayan sa Subo may labing daghang kaso nga moabot sa 8,771.
4,964 na hinuon ini ang nangaayo na. Samtang sa 1,803 nga COVID case sa Mandaue City, 542 na kanila ang naayo. Ug 540 usab ang recovery sa Lapu-Lapu City gikan sa 1,718 nga COVID case. Sa Eastern Visayas, miabot sa 822 ang COVID case, human na dungagan og 14 ka kaso kagabi. Hinuundulan sa 80% niini kung 650 na ang nangaayo. 169 na lang ang aktibo ug tulog gihapon ang nakalas. Ako si Famary Dumabok. Balitang Bisdak. Gihanay na karon sa lalawigan sa Siquijor ang pagpangabot na unya sa mga locally stranded individuals kun LSI nga gikan sa Cebu. Naniguro karon ang mga opisyal sa lalawigan nga masubay nila ang health protocol nga gilatid sa Interagency Task Force kun IATF alang sa gustong mopauli sa isla. Giandam na usab nila ang mga quarantine ug isolation facilities sa nagkalain-laing lungsod sa lalawigan. Gisiguro karon ni Siquijor Congressman Jake Vincent Villa nga anaa karon sa Sugbo nga mahatagan og pagtagad nga taud-taud nang wa makapauli sa isla. Si Governor Zaldi S. Villa sa pakiginabi sa GMA Regional TV Balitang Bisdak. Diri sa Siquijor, ang LSI ang katong na tanggong nga wala kauli pa sa Cebu, i-arrange na sa atong congressman dito sa Cebu nga naay hotel ikuan nila. Daghang salamat sa mga kapuso nato apil na sa anaa sa gawa sa nasod nga nakisayod sa mga dagko ug mga nag-unang balita sa riyon. Ako si Luan Merondina. Ugi ka namang tanan dinhi sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Cecil Kibod Castro. Ang inyong balita, ang among balita kay matag lokal nga balita mahinungdanon. Kini ang inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Buong puso para sa Pilipino. Sa ngalan ni Bobby Nalsaro, ako si Alan Domingo. Maayong hapon, mga kapuso.